Human sa tulo ka tuig nga pagpahuway gumikan sa nating pandemya, gibuksan karong adlaw ang Central Visayas Regional Athletic Association kun si Viraa didto sa Dakbayan sa Karkar. Ang mga usa ka semanang kompetisyon sa paugnat sa kusog mo'y magsilbing qualifier sa atong mga atleta sa rehiyon alang sa umabot palarong pambansa nga ipahigayon sa Marikina City didto sa Kauluhan sa uwayng bahin karong tuiga. Moabot sa gibanabanang 12,000 ka mga atleta, coach ug ingon man support staff gikan sa 20 ka Schools Division Office sa Department of Education kun DepEd 7 ang misalmot karon sa nagadayang kompetisyon sa Dakbayan. Matod sa direktor sa DepEd 7 nga si Dr. Salustiano Jimenez nga gumikan sa grabing na sinating kainit sa panahon, ilang na desisyonan nga walay ipahigayon nga duwa nga mga outdoor gikan sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon. Kini aron kalikayan ang posibleng epekto niya sa taas nga temperatura ug ingon man sa heat index sa panglawas sa mga atleta. Aron pagbawi sa oras nga walay duwa niya ng mga orasa, hayan mahimong i-extend ang mga duwa sa gabi basta aduna na insaktong suga sa mga venue. Aduna hinoy giandam ang DepEd nga mga medical personnel alang sa mga emerhensiya sa mga atleta. Ang ang dula lang katurang na sa indoor nga murag hamugaway nga presko. And ato po nang gi-adjust na 3 o'clock mag-start but they can extend up to gabi kung fully lighted or well lighted ang area nga safe paghapon sa tuang mga athletes. Because we always emphasize ang safety. Ang safety sa tuang mga athletes, and not only the athletes, even our officiating officials, the coaches. Kay kita magsitag una-huna, mo akong ingon meeting, we have coordination meeting yesterday, final coordination meeting, ako yun nag-emphasize po nga dili lang ang athletes atong tan-awon silang safety. Kaya usahay kining mga coaches, nga murag mga coaches, officiating officials, nga idadidaran na gamay, no? So, nananay mga gipangbati, mo nilay makalimtan. So, muna nga ato yung emphasize, not only the athletes, but also everyone who has an involvement in the CBRA 2023. Gihangop ni Karkar City Mayor Patrick Barcenas ang pagpahigayon sa CBRA sa iyang dakbayan. Alang sa mayor, usa kini kapaagi nga mas maila pa ang ilang dakbayan, di lang sa rehiyon kung dili lukop nasod og ingon man sa kalibutan. Ang naasoyng kompetisyon gigahinan og mokabat sa 6.5 milyones pesos nga pundo sa dakbayan. Kini naglakip sa pagpreparar sa mga venue sa mga nagkadiang kalihukan sa paugnat sa kusog ug ang pagsiguro sa kaluwasan niini sama sa pagpakatap og mga personel nga kaabag sa atong kapulisan sa dakbayan sa Karkar. Ma-promote yun ang ato ang kuwantay na matasintro mata. Kunya sa mag-host po na to sa CBRA, daghan kayo ang mga nagkalain-lain mga division ng mga hino. Para na ko, mamayo lang yun na ito pag-atiman, ma-promote yun na ito ang siyudad sa Karkar. Samtang gumikan nga sila man ang host sa kompetisyon, naglaom ang Karkar City Division nga makumbatig yun ang ilang mga atleta sa kompetisyon. Matod sa Schools Division Superintendent sa Dakbayan sa Karkar, nga si Dr. Cartisa Perico, nga masaligon siya sa ilang mga atleta nga mapabarog sa dungog sa mga Karkaranon. Gipaniguro usab niya nga luwas ang mga bisitang atleta sa mga tunghaan sa Dakbayan. Diin sila kasamtangang gipahimutang nga adunay gipatuman nga mga striktong curfew o lagda nga angayang sundon. No kaning spirit good of competitiveness, but in the pursuit of winning naa gihapon ang sportsmanship. During the orientation of athletes and coaches, ang ako ra jud gipabaw nila nga kinahanglan fight until the end. Kung panalitan dili nato makuha ang pagka-champion, at least ang atong kontra gipaningot jud og maayo. Naglisod sa jud sila building nato. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.